everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Hello, Alejandro. Hain ka karon, Franco. Di asabay. Dilantan ko, Alejandro. Hain na ang inventory nga akong gipangayo nimo. Ah, Imo ba kaning mahatag na ako, ugma? ugma? Oo, ugma. May umaabot nga meeting sa board. Gikinahanglan nako ang imong inventory o kinahanglan na aka sa maong meeting, Franco. Oh, sure. Naadyo ko, Alejandro. Trabaho ko na. Sige. Akong tiwason ko na akong report, ha? Pahuway una ko. Bye. Bye, Alejandro. Ay, paruway. Paruway. Oh, naunsa ka? Yapikin ako ni Alejandro sa inventory. Oh, na lang. Nga imo pang gitrabaho. Kinahanglang buhato na to atong plano, Julia. Unsa lagi imo plano? Kalapadas ko. Franco, kinahanglan maghuna-huna ta. Unsaon nga mahanaw na si Alejandro. Nagkunahon na ko, Julia. Ipakidnap nila siya, oy. Sila ang duha si Lena. Dili mahimong musip yata sa itong pagkipos nila. Dili mahimong kita ang mapasingilan kung mawa sila. Pag huna-huna lagi dihag maayo. Kalma, ha? Kalma. Unsa man ka? Mapanik gid ko, oy. Kay tuwa pa Shane nga mura og nabuang. Ikaw na'y bahala nga mo kontrolar ang siyen. Sir Alejandro? Mahimo ba og mo suggest? Unsa man ka na, Helena? Maayo tingali nga Nga unsa? magbutang ka gwardiya dinhi sa bay. Ha? May gikahadlukan ka ba? Wa pa ko malimot sa nahitabo sa unang higayon. Nga gisaka ta dinhi og tao. Gusto ka? Sige, manawag ko. Milabad man ang akong sa nagsunod-sunod nga problema. Kinahanglang mapasaka gyud og kawatan og tulisan kining maong bay. Kadugay bang nangabli ni Lando sa gate? Uy, kinsa man may gawa sa gate? Oh, gwardya? Hoy! Ma'am! Yes, ma'am! Ay, kinsa mga ma'am? Ako si Julia Aldemer, asawa ni Alejandro Aldemer. Ay, sorry, mama. Unang gabi para ako pag-duty. Oh, duty? Amo ka ng gwardya? Oh, ma'am. Dito, mama. Abdera ko ang gate. Huh? Kibutangan na ni Alejandro o gwardya ang gate? Ay, kagang! Nagkaog kamuti nga kagang. Ganong naa na may gwardya ang gate manang. Kinsa may nanawagan na? Ha? Aw, koan. Si Sir Alejandro, ma'am. Ay, duha man gani atong gwardya karon, ma'am. Usa sa luyo. O ganong nagbutang man o gwardya si Alejandro, ha? Na, wa gyud ko'y kalibutan, anak, ma'am. Pero, may noon na, ma'am. Aron di natamasakaw mga daotang tao. Lisod na boyo kayong panahon karon. Kung magbutang mo o gwardya, ako ang angay nga manawag. Kinsa may kontak sa agency? Si Helena man, ma'am, og si Lando. Ha? Gusto na gid mo puli sa akong katungdanan din ni Selena. Hain siya. Tuwa sa luyo. Oh. Ha, mapulihan kayo. Kay ligoy mang pagkaasawa. Mibalik ang kamarkita.
Hindi yun lagi kapugong. Kung unsay batasan, batasan kayod. Helena, magsulti na ta. Bahin sa unsa man na, ma'am. Nganong nanawag man mo og gwardya sila do? Gikinahanglan ang gwardya dinhi sa inyong bahay, ma'am. Gikinahanglan duha ka gwardya ang angay nga mobantay dinhi. Og kang kinsa man ning idea? Ako. Imong idea? Nga butangan og gwardya din, Helena? Ikaw gyud? May suggest lang ko ni Sir Alejandro. May daotan ba rin sa akong gisuggest? Why dautan ini? Pero, imo na kong gisapawan sa akong angin buhaton ining baya. Nakita lang nako nga nagkinahanglan protection si Sir Alejandro, ma'am. O ganun kasulti ka man, ana, ha? Unsa may basihan nimo, Helena? Nalimot ka? Ngagisa ka man ta dinhi sa una. O gahapit pa ko marip? So, imo gyud ay ning idea. Aron safe ka. Aron safe ko. Og si Sir Alejandro. Mangita kag paagi nga madulya, no? Oh, ma'am. Og nahibaw ka nagngano. Nagtuo ka. Nga ilhon ka niyang anak tungod ining imong kibuhat, Helena. Maayo nang mahibaw ka. Nga nagtuo na si Alejandro nga lalaki ang iyang anak. Nahibaw ko. Oh, Nahibaw ko. Gitoyo ang maong bakak aron protektahan ko. oh, Kay kung mailhan ko ni Papa Alejandro nga iyang anak, sure ko nga mawani ka na. animal ka! Kalma lang, Ma'am Julia. Abi ba na kong buutan na ka? Ha! Aw hinoon, nahibaw man sad ko nga inartista lang imong kabuutan. Okay ra ko mapakita kas tinuod imong bulok sa akong atubangan. Ha! Nagtuo ka nga husto ang imong gibuhat? Kinila ko'y kasulti nimo. Panalipdan ko si Sir Alejandro gikan sa mga bitin nga sama ninyong duha ni Sir Franco. Excuse me. Animal, babayana. Animal. Kinahanglan ka, Helena. Mahanaw ka. Ikaw ang una kong wagtangon sa kinabuhi ni Alejandro. Hello. Hello, nanawag lang ko aron may baw ka. Nga doon ay duha ka gwardya ng putang sa gate, sa likod o sa atubangan. Ay diya kining ni Helena. Sa? Mao nga si Helena ang unahon ta. Kinahanglan mo hire ka na og professional sa pagkuot kang Helena. Okay. Pero nakinahanglan yung kwarta. Ah, may problema. Mag-withdraw ko sa akong personal account. Sige. Pinalian kini ha. Pinalian. Dili ko gusto nga magdugay pa sa Helena sa bahay. Iyang giprotektahan ang iyang amahan sa ilong. Professional yun ang angay mo trabaho ini, ha, Franco? Kanang malupong yun sa kalimot si Helena. Sir Alejandro? Niyan mong pamahaw, sir. Dungan na lang nako. Sure. Wow! Ani mo mag-breakfast alone? Gusto ka mo dungan na mo? Di ko ganahan. Kaysa po kung magtanaw sa inyong naong. Pero kung mapahawa ka, okay ra ko nga kami si Papang magdungan o kaon. Kung ganahan kang mulungan og kaon nako, lingko diha. Kitang tulo ang mga un. Di lagi ko, Papa. Papahawaan lang na si Helena, diha. Sir, okay ra. Adol ako sa kusina mo kaon. Dili. Oh. Pa! Kung ganahan kang mudungan og kaon namo, Shane, lingko diha. Manang! Manang! Sir! Punig ba siyo diri? Kay magdungan ming tulo og kaon. Yes, sir! Oh, lingkod, Shane. Coffee? Kutawan ti ka? May kinikaw-na ka. Nasilbihan sab ko nimo. Kamao man sad di kang mulugar. Ayaw pagsigig mo, Gotchin. Makawa na sa kagwapa ni mo. Ay pagbuot kung mo ni akong naong. Hello.
Oh, salamat kaya rawag ka. May patabaho ko ninyo. Ha? Karoon pa rin madawat ako message. Bye-bye. Guwapa. Hindi ka magbahay. Lisod siyang kuhaon. Pero kung mo gamit mong diskarte, inyo siya makuha. Akong gusto nga mamising siya. Pila? Wow! Kataas na ko siyang presyo. Suki ta, di ba? Pag-iwa ko niya. Dako, biya mong nakwarta na ko sa una. Ewan ka pala ka, di mo magmahin ba yan? Okay, deal. Gusto kong mamising siya karong semana. Linang yangan. Usa siya ka nurse. Kaon nagmaayos sin. Ay pagbuot. Shen, mahimo ba? Ayaw paning ka. Di man ko ganahang mukaon. Nakauban ang dili kadugo. Oy, kanindot god ninyong tan-awon nga nangaon din sa gawas. Pwedeng mo join, Alejandro? Oh, ganong dili. Ganahan ko nga pamalitan og bagong kurtina ang sala, Alejandro. Og, Helena, imo ang assignment ang pagpamalit. Aha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.